Hello everyone, akong i-vlog ang akong finch bird. Okay, ako silang ipakaligo. So naa sila sa ubos ron. Actually ako nang ibasa ang kuan, ako nang ibasa ang ilang ground. Unya ang kanang waterer nila nasudlan ng tubig, naa sila nangaligo. I have supposedly 11 finch birds, but then nakabuhi ang usa. So that's it, no? Tago ko gamay. Kaya medyo di pa kay sila pan anad ba. So ana ra. Okay. So hopefully maka-breed ko ani. Right, from kabawi tas punan. And eventually makabaligya. So right. Indot ka sa tanawon. Ako pa dula gamay ha. Kana sila nangabasa na sila nangaligo na na. Lingaw sad. Ang upat ka kuan, ang upat ka nest nanay mga kuan, nanay mga ilan ang gibamutang ang sagbot. So according sa akong mentor, hapit na daw ni sila nag ng itlog. So sila gitanan 2, 4, 6, 8, 10. 10. Nay usa sa sulod ang ligo day. 2, 4, 6, 8, no. Nay usa wala mo gawas. Apo or man supposedly 11 man sila kay nakabuhi mang usa. 12 man unta. Okay. So nagkuan sila naghiniksik. Wala mo gamay. Okay. Ang palit na ko ani ang mga piso. Nahangyo na ko sa amigo og tag kuan. Tag 400 pesos per pair. Kada pares 400. Nya na ako'y napalit sa daning kuan na kanang proven na nga ng itlog na kanang itlog na kausa. Tag 1,000 supposedly ang pares, pero nahangyo na ko og kuan. Nahangyo na ko 700. Naasa ko'y na palit ani nga tag 600 ang pares. So gasto-gasto gid niya ang nest niya ratan man eh. Ipaulian na ni sa ko og tag 50 pesos ang usa. Okay. So katong planong magbuhi og mga finch bird, dili kay siya mahal ang kuan. Dili kay siya mahal ang maintenance kay ang lawg niya canary mix tag 67 ang kilo, unya ang usa kilo dugay mahurot. Maabtan siya mga almost 1 month or 1 month. Yung gagmay mas lagaon. Nya, kuan sila ka baka 11. So gamay ra ka. Mag vitamins ko usahay ka usa lang sa ka semana every Saturday. Gamay ra sad. Do dili lagi sa dako og maintenance. Dili para sapat nga kada adlaw mahurot og tag sa kilo ka 7 kinds mahal. So dako ko gasto. So nindot sa niyang kan. Unya ang kanada subos kanang buko-buko sa dalupapa. Pinalit na ko na tag 20 pesos. Bunihit na mo gud ni ron. So pang kuan sa nila, pang calcium nila. Usahay mo dan ko ana akong buhaton katong kuan sa itlog, shell sa itlog. Alright. So I think that's it. Muna akong update ron sa akong finch bird. Okay, so mao na sila. Thank you so much for watching this video. Please click subscribe if you are not yet a subscriber. Thank you so much for the support. God bless us. Goodbye for now.